Hello guys! So in this video, we'll do a quick tour sa moang bag-ong nabalhinan na townhouse para na ma-idea what it looks like kung sa itsura sa townhouse dire sa Canada. So as you notice, medyo daan ni siya nga property but okay ra gyapon. Kay nakanindot ani so if you watch my previous video na ay second floor is 3 bedrooms. And then main floor is the living room and the kitchen. And then naay basement. So mao ni ang basement diri nako pamutang kuang mga printing stuff kung kay gahimo mo og side hustle, di ba? Nga printing. So mao ni siyang itsura dire. Nga for the meantime wala pa kay nako ni siya ma-set up, di pa ni siya final. Ako ra siyang gipang butang daan kay in kasog na ako'y order na nako'y makalihok ko ba. Kay sa una katag pa man ni siya dire nya gilimpyo na ni siya sa kong asawa ron dire. Naginahinay kog arrange po dire sa kuan pero dire nga area iya na paninggi kuan. So this one is the laundry. So napagid siya extra storage dire. Dayon napoy storage dire, then mo na ni siya ang laundry dire na area, dire mo labas. So mo na siyang basement. So na dire mga electrical stuff, na dire mga boiling para sa kuan. So in terms of storage wise, okay na jud kayo siya, no? So mo ni siya, dako-dako jud ni siya compare atong ako ang kwarto-kwarto sa una ra dito sa kuan. Uy, sabo uy. Singkit ay. Change it if you don't want it. So yeah, wala pa ni siya ma-plaster og tarong. So let's go sa kata sa taas. So mao na siya ang basement dire. So hindi gid siya ingon nga bag-o or something pero okay na jud siya. Manindot na siya nga kapuy-an ba. So nanataran sa main floor. So mao na niya ang kitchen. So medyo daan sad ni siya og mga cabinets or stuff like that pero okay ra siya. So kani gipalit na mo ni sa previous tenant glass nga kuan, so dali siya trapuhan ato ni agya mo ay kuan re. So mo ni ang likod na backyard pero na mga staff nga kuaunon diha kato sa mga kuan daw sa landlord panglabay na nila pang dispose, so diri mo agi. So napoy storage diri mo ni ko nagana ni kinagig storage. So you can see wala pa jud may kapanghipos kayo. So mo ni ang living room, then mo ni ang dalan paingon sa taas awang stairs, then napoy washroom diri nga area na siya sa kanan washroom pero wala na siya liguan diha, washroom jud siya. So mao ni ang amo ang front nga entrance, then dire naradaga park ang among sakyanan na sa gawas ra siya mismo. Gamay ang sakyanan 2009 nga Toyota Matrix. Wala ara sa amin palit-palit ang mga brand new kay mahal and magdili practical ba, and magamit pa man po to siya. At least wala mi bayranan monthly ba, so at least taway-taway ang among utok gamay. But someday we'll buy siguro pero not now. So mga ko napay mga stuff wala pa na mo ma-clean up dyan. So diri one room, then second room, then ang amo ang main room, ang master's bedroom, then napagid siya pa storage diri. So diri si mother dako-dako ni siya nga space sad kwarto iyahan ni diri na siya iyang closet pod if moanhin na siya, and then diri katag pa pod kay na diri si ang kuan ni Jasmine, so mong asawa. So dili ra nako ikon kayo, so napay ko galing closet diri mga sinina ni Noah so far na diri. So if ever na may bisita pwede sila ka stay dira. So ayan na mirror na. Then ang washroom nga na ay shower. So mo ni siya ang dako nga washroom nga na shower. So yeah, dili jud siya bag-o nga balay but it's good na siya sa price point karon sa Calgary. Mahal kayo ang properties rin diri. Ang renta ning taas mo gani siya katong pag Alberta is calling ba nya daghan ningon. But anyway, so mao niya mo ang sito gani main bedroom, master's bedroom di ay. So na siya duha ka kuan na. So napod siya kani sa mo ni previous tenant amo ra pang gipalit. So nice sofa. So in kaso gusto mo magbasa, at least nice space for it. So actually dugay-dugay na ako ni gusto nga setup nga nani nga townhouse kay since namig Vancouver sa kong asawa, halos every year may sige balhin, every year sige migilis og address ina na ba kay
I don't know. Pangita jud dagig something plaster ba. So far mao gina siyang pinaka-plaster nga amo ang nakita na. So siguro if ever kung nawala pa mila yung plans diri sa Canada lang usa, then nice ni siya diri basig diri lang namin mo stay. So okay naman siya for family and stuff. So kung naay bisita, maka-accommodate nami. Ana bitaw. Sa una kay lisod kay ang bisita wala pa walay space para sa mga bisita. Kato among previous nga gikuan is 3 bedroom ra man to. 3 bedroom niya upper floor. So wala siya space ba kaya ang ubos na pila ang rent. So ang mga staff gatapon to niya walay storage. Nya dire kay syempre naay mga times nga hoard yung mga gamit. So mo na nga kuan daghang mga gamit sad. But karon na solve na siya nga problem kay sa basement naman to storage. Same time na po dito ang ako ang printing nga mga gamit. So dili na bitaw ko dili na ko magkuha og usa ka room para sa akong office para sa akong print shop. So kinahanglan ko kagaling space dito sa basement. So nindot na jud siya actually. So murag sakto gyud kay siya ba. So dire kung magkuan sa park kung mag winter time kay kinahanglan man nimo dire sa kuan nga pandaron nimo remotely ang imong sakyanan. Kani ako wala man kay daan. So ang gihimo is gipatauran ra nako siya og kanang third party nga murag kalimot ko sa term sa tawag nga murag remote control nga maka-andar ra siya automatic ba bisag dili ka moadto bitaw ingon ani kay gamit kay siya inog snow kay tugnaw kayo nya naka dito sulod maghulat ka ga mo init ang sakyanan ana bitaw. So dili jud siya kayo nice nga feeling. So mo to akong gipatauran pagbalhin na mo diri sa Canada. Ana bitaw ang uban naman kaya ra nila adto dito pero ako di kaya kay tugnawunon kay ko. Sa una ra lami kayo ang snow guys, pero pag murag magdugay na ka, murag makana ka, di na, bati. Kapoy, tugnaw, kapoy, ilihok, dili ka kagawas nga, dili mag-jacket, ana bitaw. Pero as a first time experience nimo, if ever sa mga wala pa kaanhi or may plano mo anhi, nindot jud siya na feeling, di ba? And yeah, anyways, maoro to siya, quick tour sa mo ang plastada ron kay ako ra siyang follow-up video sa katong previous na ko nga video nga nag-move me. So at least na may idea what it looks like kung unsa mong ikuan. So garant gihapon mi dire dili ni namo amo ang kagalingong balay. So unya ra siguro mi mo palit og amo adyo kagalingong balay kanang mabal-an na jud kung sa asa jud mi ani. Kay ga work on pa maghapon ko sa akong nursing nga exam. Although si Mrs. na ako pasar na pero ako wala pa. So ako ga work on pa ko ana. So siguro kung makapasar na ko, I don't know kung asa Ginoo yan idalon sa Ginoo kung ana. So mo na nga wala lang ko sa amin nagpalit og balay. And so among priority for now is i-clear ang mga utang and stuff. And then that's it. Then live freely. Nga dili ka magproblema pa nga kung unsa. Kay karon nga casual raman ko. Si Mrs. na siya temporary line. But we are so thankful sa couple friends nga amo ang nahimamat na meet na mo diri sa Canada, no? They were the one who helped us nga makasulod sa work diri sa Calgary. So very thankful until now, we're very grateful at the same time. And if ever wala pa mo ka-subscribe sa akong channel, please do so para updated mo guys sa akong future uploads. And at the same time, dako na po siya natabang sa akong channel kay ang target na ko ani magpadayon og himo og Bisaya ang mga contents and maka-reach og more Bisaya viewers kay mas comfortable magud ko mag-vlog og Bisaya. And I don't know, nice siya ba nga feeling at the same time ma-record sa nako ang amo ang journey as a family. Ang pagdako ni Noah kung asa mi inana bitaw. So usa po ni siya sa purpose, one of the purposes nga nang nag-start ko aning vlog. Naamo ko English nga mga vlogs pero kapuya sige English eh. But anyways, thank you so much for watching. I'll see you guys on my next video. Amping mo tanan and see you guys and please subscribe if ever kung wala pa mo ka-subscribe. Bye-bye!